Pag-ampo para sa pagkaon, Bisaya version. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langit nun ug mahigugmaon namong Amahan, sa among panagtipon karon kami nagpasalamat sa mga pagkaon nga gihatag mo kanamo. Salamat sa mga panalangin nga naghatag kanamo og kusog ug kalipay. Sa matagtikang sa among kinabuhi, nag-ila kami nga ang pagkaon usa ka gasa gikan kanimo ug kini nagpresentar sa imong gugma ug pagkamaayo. Tabangi kami nga magpabilin nga mapasalamaton sa tanang mga butang nga among nadawat gikan kanimo. Giampo namo ang mga mag-uuma ug mga trabahante nga nagpaningkamot sa paghatod sa mga pagkaon nga among gidawat. Salamat sa ilang dedikasyon ug kusog nga naghatag kanamo og mga lamiang mga sudan ug mga nagkalain-laing mga makaon. Pinaagi sa ilang mga paningkamot kami nakakaon og maayong pagkaon. Ihatag kanila ang ilang mga panginahanglanon sa ilang kinabuhi ug ing imuhang panalangin. Iampo usab namo ang mga tawo nga walay pagkaon karong panahona, mga biktima sa kalamidad ug mga tawo nga nag-antos. Hinaot nga imo silang tagaan og paglaom ug mga oportunidad. Ipadala ang mga tawo nga makahatag sa ilang panginahanglanon ug ipakita kanila or kanamo ang among mga responsibilidad. Ginoo, tabangi kami nga sa among pagkaon kini mahimong hinungdan sa among kahimsog ug kalipay. Hatagi kami og pagkamaayo sa among panaghiusa nga pinaagi sa pagkaon makahatag kami og lig-on nga relasyon sa among pamilya ug mga higala. Pinaagi sa pag-ampo among gipakita ang among pagtuog paglaom nga imong gipanalanginan ang among mga kinabuhi. Sa katapusan, nag-ampo kami nga imong ipanalanginan ang among pagkaon ug ang mga tawo nga nagdala niini ug mga nag-andam niini. Salamat sa imong gugma nga nagakalibot kanamo ug sa imong gugma nga walay paglubad ug sa tanan nga mga panalangin nga among nadawat. Kini among gipasalamatan pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, uban usab sa pangaliya sa among mahal nga Birhen Maria. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.